kapan sasda. Okey, bungkong biar lawan namanya katamu namanya kompromi sama itu mabe anggota tidak sasda. Sekano tiana pamini yang ini biar nak nasda. Bungkong nyakalala. Yang kita muskan urun samia maka itu nak kita minga. Kemudian kata minir kira. Jadi makan kalau. Nah, mafia ini tindak nasda kau bakal terus mafia. Dah mana ada. Ini itu dah mata anak kau yang tasdam. Alam mafia kata amun namanya kau dia. Wah, tu masa ni rana umani sakaraduna beda dia rana bagat sapira. Naskan waina eno to. Dai pas bug. Ayat sababian nakagia miaka itu ini biar terganggu. Ayah kakak ini sang tosdakan. Napa makasakara dua karat. Oh, sedang usah sa alapan. Ada umani kami mata ni mabia. Lagi dalam Islam, mai itu ama kuatan aku iman. Mai itu ama sabutan aku Islam. Bertakwa Allah, kau mana kasabutan aku Islam na mata amiu. Tumo na kasudua lang atas sunat di dunia. Bisyahadatin Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulihi rak'atul fajri khairu minad dunya ma fiha. Kau dah tahu siapa syahadat kata sunat tu wajib dunia. Bukan kata sang ibu tiginan lagi. Asalkan makhluk pengadaan sang ibu ngadang, dia pun bisa bayar. So gedak non, na usul dia mga pari nga mga masgitan. Nari. Sana kita disip-sip yang na umani sa timana waktu na limagab sa pira. Ay kakunya na 5 waktu na 2,500 saulan na pira 20 Allah Akbar. Pero to 25 50 pito 25,000 ayo ya kau saw misisa na kabida dabo kung kasagka kau sada o tarima kau to na kau to tarima dagi balianan tumongo sa Islam kan ay dapat ko pakai kirisan niya sa Uman sa tima naman ko to na 5,000 makakiriakan ng usima ay sa katay mo na mata nga makakiriakan ng nadwisyo na malago sa masjid na betul na kasada ko dan yaksipon tumungo pa ng isang mo ay dapat mapakali 50,000 umanis sa tima na wakto mitalas sa Islam nakigas mo 5 taon wah pwede niya kasus sa tema na waktu ay sa kamiliw na piswer tarima nga na wallahi lazim kada ka pagi wallahu ta'ala sabut ko agam daka pagi wallahu sabut ko agam usus sa tema na waktu na anakum lima sat na tigil na sebut ka sa Islam miya peso imanakan na tarima angka ibedir ka o sa timan waktu nga dunia na tarimaan ka na wallah ka dangapan matari dangapan makwa dangapan bagi Allah Ta'ala sa tito sabut ko Islam ini rupakur kanwaya kanyo magda-gda ka dalam mo sabut ko Islam akna ba mabubo gda-gda nyo nga katir Allah subhanahu wa ta'ala nga sabut ko Islam pelubahan talo sa dunia Peter Allah Ta'ala sa hadis kursi kuntu kanzan makhfiyan aradtu an ora fabidzalika khalaqtul khalq fabi arafuni sakna tigwalla na lagi dako treasure treasure na igugid nga tamo akata tago sa mga bulawan mga muntia wah sakna tigo Allah na lagi dako igugid nga tamo amita tapo kebayang watigo Allah amat unahu Allahu Akbar anay sa hadis kursi ya ibn Adam utlubni tajidni in wajidtani wajidta kulla shay ributan Adam na pelub ako nga kakataon akong ka
Umato na kung nga miyaton kasulangan tama na kamabian ka sa dunia akhirat. Allahu Akbar. Ada tanong di pelubas o kamabian tanong. Di tanong di pelubaan na di tanong matong sutuhan. Imatong di pelubaan manusia na langon na balambon akakatong na tanong. Kakasabutan tanong ko Allah na itang tinggal bukan. Bisa sakuyan tanong mga dunia. Bisa sakuyan tanong sa pera. Bisa sakuyan tanong sa tamu. Miarnding sa kapelubaan tanong. Akatong na tanong ko tuwan tanong Rabbul Alam. Gianan isa pa may tubo ay kakawaga mga iman na nabibo sa mga nakanugo niya suka manusia. Dito'y sabab apitero Nabi sallallahu alaihi wasallam asa tawang bugano Allah ta'ala sa kamapian yan na pagisabutan yan nun naswagama. Kenapa kan yang pergi sa milyon? Kenapa kan begini yan sa pamana kada tu? Di ay menganyarkan nasabut ku agama. Obama kuma presiden ka sa Pilipinas nasakan na ana sabutan ku agama na Obama kasungoy ako nga sibidaki na tiga ka na uman na kauman na Pilipinas kajaran sa Pilipinas nga sabutan ku agama api aplikan miskin irak. Okay na, ulitan sa buta sa agama na kabas ako, api sumagat sa pirak na pesan ko sa agama. Allahu Akbar. Kanugunian sumala, apa mamagayan wa ta'ala si sagyang dunia. Ada tanurun mausal suka pasang tanun, ada tanun makwa, ada tanun matuh. Mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Sa tawag kabayan Allah baganya sa kamabian yan yufaqihu fid din na pagisabutan ng agama. Manil ladhi faqaha fid din minna. Antay sumiabot ko agama. Antay sumiabot ko agama sa Pilipinas. Antano matumba. Antano kapagudad-wad bukan karena kami sabut ko agama. Kahit bisa dia mana atamo ka niya pagumaan ka. Dia ay muskilatan wa mga Muslim. Dia ketanu kapatut sa tabango Allah. Dia ketanu kapatut sa bulong nga krisis. Dia ketanu kapatut sa kapangatanga sa nga tiuba. Kama adal ketanu sa tito sabut ko agama. Kaya sabut sa nga agama na ipangwarta. Ipkawiyagan. Man qara al-Quran yata'akkalu bihin nas ya'ti yawmal qiyamah wajuhu azmun laysa 'alayha lahmun. Sansamat ya Quran kaan mapakakano mga tao ani nakapki sa pira napakaw masalo na mauri lagi nga punta para siya natulan na dabon sa po. Saan sa tuntut niya sa agama para sa dunia napakadapanas bin mabagdag. Kailangan matututan sa agama. Sa ditanong pendua-dua, sa ewa kaptututan ko Allah, kaptututan ko agama na lillahi subhanahu wa ta'ala, sana ingkaso Allah. Kapag ang usanyan na kasulangan ni sitang. Ya ibna Adam, khalaqtuka li'ibadati fala tal'ab. Wa ya ibna Adam, takaffaltu birizqika fala tata'ab. Hembatan Adam na bukian na Qur'ana na kung masimba na dikab sugay dikab kita hembatan Adam na inangusango sa rizki ka na dikab duga-duga sa kaplugang ko rizki ayat duga-duga nga na walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allah lama'al muhsinin. O sarang aso panamarka o sarang aso idakal ka si agama Allah kafatahallahu lakal hidayah. Palakan Allah Ta'ala su hidayah na sauras katamin ka kapakasul aging na hidayah ko puso ka na magdam ka hunaka tudrik hunaka tash'ur bi azamatil Islam akbar minad dunya wa ma'alayha. Kanu kunyan susabot ko Islam ama adayman. Important yang point abterong organ. Anda manayai kasaputatan ng Islam.
Gaw taswalakan kagiya. هل يكفي لنا في فهم الإسلام أن نحصل على الشهادة الثانوية ولا الشهادة الكلية ولا الشهادة الجامعية؟ هل يكفي هذا لنا في فهم الإسلام؟ لا لا. So sabut ko Islam na kenaba so kapasangka. Why do ko mala makukuha niyan sabab, masang ng sabab so diyan ka panamar. Okay, na kenaba yung bagay ka sabut ko Islam na siguro ka sumkapasan ka pag-study oy so giraw manaya kaya pakapasan ka sa university masalam niya katinga kolektiyo di sa Bimbas Abul Hasan Nadawi Muhammad Al-Ghazali anta imbagay ko sabut ko Islam itataw na mas sabut yun ay ang bagay sa sabut ko Islam na laisa al-bashar sawa'un kana min al-awliya aw min al-ulama hatta ar-rusul alaihimus salam na kena basiran ni bagay ko sabut ko Islam ay daur ulama ay daur rasul ad-dawa ila Allah at-ta'lim at-tadris bugod niran su Islam ipangdawiran su Islam. So sabut ko agama na bagayron na Rabbul Alamin. Rabbul Alamin ni bagayron. Ayaman na ini na makapunaguntamang ka, na makapagiklas ka, tumpaan ka sa Allah, guraw ka ku Allah, ipaguman ka ku, kaya pa namar ka mag-study, akan guraw ka ku Allah pagisabutan niya ka sa Islam. Kada na manusia bapakaga sa ibigay kasu Islam. Kada makakokontrol sa nga puso. Dapat kasulko nurul hidayah sa nga puso manusia. Arwar ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sabut ko Islam na hidayah. Kenapa so katautan mo sa kaplalapal, katautan mo manapsir, so pa man kilala nga ganda no kay pulapal de. الفهم الفقه في الدين هو نور يقذفه الله في قلب المؤمن فيتنور به القلب ويرى ما لا يرى. Jadi kapag dengan nurul hidayah na upama kasih ka sa kwarto ay bob kilay nga nasa kwarto nga na miya kapanuga na miya mailay nga bula-bula walay nga makaumaka sa padiyan miya kalapman makaumaka sa city Marawi City ay miya kalala makaumaka sa Amerika mata mo sariya kiyo man kung pinakaw na ako kwarto nga bugyo Amerika ay bidan niya na ginan imbidaan o ana hidayan yan ana iman yan na dito Abu Sumujir radil ilm ana katur Ibn al-Qayyim katanya si Ibn al-Qayyim min al-ulama il-afadil murid yakina Ibn Taymiyah na pinteru yan al-ulama o qismani القسم الأول العلماء بالعلم الظاهر القسم الثاني العلماء بالعلم الباطن علماء asibu siya kapayagan mataw malalapal mataw maanang mapayakapangusyat okay nasi siya puso na daban yan ng rarat da qalb da taqwa ma fis hubbullah ma fis tawakkul ala Allah ma fis raja ila Allah da nagyan ni ilmu adi pakanggaya guna ko tao na banyan kebinasa sa tao kapag usar niya sa dunia so ikataw niya nagi muskila kubra nahnu ulama jika bentano so ilmu tanu wanto nakala sa ilmu ilmu zahir atau ilmu batin na obama ka ilmu zahir na hada hujjatun alaik laysa hujjatan laka wa innama hujjatun alaik ganan ikagub na rin ka sa ano na mo saksiangan yan sa dagang mula langsung
agama Allah Subhanahu wa taala. Ikadua ulama na ulama ay ilmu iran na ilmu batin. Abi di siya pakalapan, okay, na kumakarabro sa iman, kumakarabro sa bubek wallah, so kalaw Allah, so raja wallah, inam ko Allah, kapag pa sa ko Allah, at tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyan na ni ilmu apakang guna ko manusia, na ilayin tanong sa mga ginawa tanong, na usitan sa nga isa, Allahu Akbar, na magpunta no baga na din nagyang kay Islam. Amo po kastanuro. O pumano ay matagurtang na ilmul batin na naskurullah wa nazdadu ilman batinan. Antano mapinitrate, antano manambol sa titual treasure. Pagi blubar dan Allah Ta'ala si sagyang niya. Kagyang ka ilm, al-ilm, al-haqiqi na gina ni treasure si sanat niya. Apluban tan. Pero mga ulama au sabu tau mga dato. Buso mga tau mga dato. Ang matatagur katanwaya na makipagagaw silang tanong sa na usar nila sa mga pedagiran. Adiran sa sabutan. Di sasabut ng madakula tao nga ilmu at dito siya nga Islam. Ang manay aga di sa dunia gusto tabuyan. Misa ba bro? Na magin katanong. Oh. Ay patut terkatanong. Ay man patut sa Pilipinas. Mga muslim sa Pilipinas na ana unity o mga ulama. Sa katanong da unity, miyang pari katanong po sa miyang kalala. Ana unity o mga ulama asyab sa nga ilmu. Ada na mahad. Ibarat na al-mahadul ali. Al-mahadul ali. Atiken niya sulangan na miya maganat sisar foreign anda kasi sa sulmo. Napaka magandro sa pamana saragun duragun na training. Siapa sa ulama? Tikayan sa ulama, ilmu. Atau yung matatagur ka ng mga ilmu, dito ilmu. O kenapa dito ilmu? Kaya ilmu zahir, kailangan maulugan na ilmu ka sa ilmu al-batin kapag binasar ka na. Kaya kita kabur ka. Anda sabab iman tu. Mada kala kenapa ulama kilimina ulama? Allahu Akbar. La yastahi min Allah. Ana alim fulani, Masya Allah. Ana warasatul anbiya. La yastahi min Allah. Walakin yata'akkal bihi nas. Tupasan tanong sa ilmu tanong siya kung may ito akadato miya kayo dito akwarta subdal at subdim kipa masa nga intirwa dunia usulang at tawiyan na pipa sa tanong sa sagibo bira to sana nasada sa Buddha swagama kau siyabuk swagama usir ka swagama wala kapiya ka miskin natiglan ka kami miskin ka kadibuk kiti namatay ka na miyakad ka di bukatay namanya bakat ka asar ka di nga may gibabso emanan yan na ilmu ka ko Islam na siapa nga Allahu Akbar yuti patut anna mahad ali tanu at tikay ko ilmu tikay si ko emanan yan na mga masala diniya Ilain niya kaya gravitan. Ay kada kala mufti tan si Salano Dilso. Ay kada kala mufti Salano Dilso. Ana mufti sa munisipyo, ana mufti sa city, ana mufti sa Pilipinas. Kung niya kung sarila kulawan napakadiyak na ulama. Tajarra'u ala akhdhi hadha al-mansab al-khatir. Sarna ino ang diterima pamana o ba ako bali ang mufti nakapira na kami yun ana lastu ahlan lil ifta la ahada yastahiqu al ifta fil Philippines kagil nakapag-ifta
na mapuro na katao, mapuro adiso mga kubat, mapuro adiso mga kali. Da kepakai akali o di alim. Piamili ko mga alim so kali. Piamili ang so mga kali sa mufti. Antay mufti sa Pilipinas. Pilbulbul tanwag yung ilmu ko agama. Apia sumya ka pa sa nawi na mufti. Kailangan na makapaginundulat na siya nga katao kamalain niya masuliyak Allah subhanahu wa ta'ala. O ba kalimaw tao, apia alimu talim na ubanian kelima siya punya sa Islam kami ada. Kagkasabutan ko Islam, kagkatukay maun na makaw masumalakal maun nabtirunian ya ayyatuha ruhut tayyibah ukhruji ila maghfiratin min rabbika wa ridwan. Teruang ka, alim ka, makasul ka sa surga. Allahu Akbar, salamun qawlan min rabbir rahim. Teruang ka, alim ka. Gian nga di nga katangan ito na record ka ko Allah. Di nga sasabot nung yasuat ka sa Allah. Sa di nga di ka semboyang nabtiruan ka, alim o alim ka. Piteror ka ay definisyon na ilm na sabot na kaso galabag kay tagumpya nga sa dunia o sa akhirat. Antay sumaya buto. Ganyan ni ilm. Antay makabukas ang ilm mo. Ay apatong terketano itam sa ginuatan. Namazil na tulaban lil ilm. Tulaban lil ilm. Giyuto'y tito maulaw na tanong. Ang mga murid tanong siya ko Islam. Mga limaban tanong siya ko katao. Mga limaban tanong siya ko di katero. Sa tawaklim niya natigin na alim. Ako na ba alim? Namal anana kaso siya ko Allah kapya merakan kaso Allah udala. Gusto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mag-exportan siya ko Allah bakal-bakal na limundan niya. Tenabubaya problema sulbartan ng krisis. Peace and order. Kaya malas sakit o mga Muslim na may nahirap sa gamairan. Di makatanor sa kabukid isang agama. Emanan yan na di makatanor kang simbang ako Allah. Kami ni sakuto, pinisakuto nga sa Allah subhanahu wa ta'ala. Surah ko Allah, na binibigan ko sa sagoy ko mga kaji. Nagina ni kapan ako to. Pinahaji ako. Baka surga ako. Ngayon pasulus ako. Na miyan yung mampan. Amya kapuro, dadadatang ko mga tao. Nakiabantuan ako pa. Subhanallah. Hada syirk. Nga tanwag yang kaya mga piligrus ang kapagintaw. Aw pun dalo limay na nga nakapakaya itun ka ginawa sa alim ugid na siya Allah ta'ala na anta fasik, anta zalim, anta mudnib. Lagi dagyan nga kibr nga mga sakit nga ginawa mga balang banong iman disulso iman ka mutakabira disulso iman ka riya disulso iman ka muhibbud dunia disulso iman ka zalim. So Muslim na limpyo, so Muslim mu'min na lagi dukur mati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam alanguan ipon ako bukaw niyan so kayo niyan so raon niyan apsungan niyan balen di kanguna ano mga manusia. Lagi ito'y sabab bago tanong sa pamikiran tanong titinabang antan magyang nga ilmu at tito kataman sa lima katanor sa ilmu na di tanong pakaturo kapakadiligtam sa madakalataw na mas'uliya katira kabira alagida na mas'uliya suggestion na kan kung mga ulama ang mag-isay sa siran sa siyap nira nagyang nga ilmu kagi daur tanong ang mga ulama apakatanong sa mga tao ibnawakiran pag-imbitar sila siya ko Allah pag-isabutan siran pag-isabutan siran so kalau Allah subhanahu wa ta'ala azamat Allah wa azamat thawabillah wa azamat al-akhirah langan na pikas law Allah na tanukas lang sa ginawa tanong langan na piyaka ito Allah na pakaitong tanong sa ginawa tanong
Kilid tanong kaya tanong, bikas na supya ka itu Allah, na supya ka lang Allah, na kaya itu tanong. Ano ba niya? Kung sabi tanong ko agam. Hada alama, hada dalilun wadih ala adami dukhuli haqiqatil imani fil qulub. Ya kung di makasulso iman, problem. Isap na dalil, sa mata ang nagyang kaya Obama, na iman to, na maskukum fihi, na ang takaturo, Allah Ta'ala, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulih thumma lam yartabu. Kailan na masabutan mo ang anak? Dede na nga nga atay ang matatago ko puso ilang ko para tiya. O bidarada ang nga atay ka. Napagadayo, may sabot ka sa Allah, may sabot ka sa kabaya, may sabot ka sa katiruya. Ino, di tanong katagon sa mga katiruya. Di tanong katatagon sa bulong mo problema. Ayas bulong mo yang kaya pa man problema tanong sa Pilipinas. Bulong tanong sa Alman na Maori. Bulong tanong kulang na widakan. Na iman wala amal salih. O pera tiyan tanwanan. Na migil-pigil pagkatano. O paano ada anak datano para tiya? Na di tanong matataman tanusan. Ada hakikatul iman. So kung nakabasa ko kanwa gini patot sina silsila ta'limiyah, silsila dirasiyah, silsila muhadaras mutasalsila. Di tanu kegagay ba iman tubo mapita saulan dulan. Napamikir kanu ipadadakar kan may problema. Oy, sam meeting inyo, meeting ang tanuan, di man ay kasya po ilmo, si sa Pilipinas, kamasa salbuin niya ingat, ada ba organisasyon ng mga mga ulama sa kapsiya pa ko ilmo. Kami kaniya sa mga ulama, madrasa kwaya, o, nadidalisi nga nasa di dalam na, panita magba nga madrasa ka, kami, baka sa mga murita ya. Mafis hub, الحب المتبادل ما في اتحاد القلوب اتحاد الهدف ما فيش ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوههم وتسود وجوههم فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب ما كنتم تكفرون. أين الوحدة؟ أين الاتحاد؟ أين الحب المتبادل؟ أين التعاون على البر والتقوى؟ Ya daiman tu. Pilih-pilih kerutan. Na ebo solusyonya nang belingan tanu siku ittihad. Belingan tanu siku titu ilmu. Ka kena marga na kagakwatan ko ilmu asar ka maswa suay mananya no kitiya. Na iman tu na bagay ako sa open forum kaya kabayakan na makamusyarikan sa lagi na masalah hawlal ilm siap tan mga ilm anda man ay kasyapatan nun anda man ay katu ilmur katan kaantan mailay surah radiyang kapagintang tanong sampun na yan nasisa ang mga namawri sa iman to na open forum. ما هي حقيقة العلم الإسلامي؟ نبتلون فما نتيجة إسلام علم. ما هي حقيقة العلم الإسلامي؟ Anto na kamamataan ni sa nga ilmo sa agama. Nga ilmo sa agama na aya mapagapagan niya sibutusan na maknal kas wallah. Maknal kas ulangan akabayo Allah musudinian kabaya namigulalan ka. Langulanguan as subject sa agama
na suportiranan sa kagaknalatan ko Allah kaanta nung balo yang Muslim ini tu si segian agama ng Islam kaya sebut nanuron na supagama sa Islam na mustaslim lillahi subhanahu wa ta'ala mustaslim li iradatillah buhay pagintawan na sa kabayo Allah miyanan nang upangako Allah mimbayo ng tangako Allah buhay ka dia dinggulan na sa kabayo Allah na gina ni titwa Muslim na gina ni paganan tanong wano man ay kaknalatan ko Allah kaknalatan so balas wala so kasiksaan wala gyalungan na mauri kaknalatan si ko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusulanguan piri-kiri kebenar yang Islam na maknal tanong ka antano maswa so kasimba tanong ko Allah na ayak ka kasimba ko Allah na may lain ka so mga ukito-kito Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kasimba niya ko Allah kaya unitin niya ko Allah beragi di sajiyat fisabilillah sikudawa kasimbayang kapuasa kapakaturo kapakanaw languan na sakro kabit na mo tao ay pakisya naging akatanong mo lang na هل يكفي للإنسان أن يتعلم العلوم الغربية على حصول النجاح والفلاح ay pakisya si ino kiyasanaan din sa kapag-apastan o sa ngayon o sa akira ay makuha ko ilmu na ulumul garbiyah esbag na de minsan man kaulu sa ulumul garbiyah na unimolo ko Islam na minidulugan yan siya unaraka di tanong din nagkapya ang mga Muslim o ay buwasanay tanong ulumul garbiyah kailangan nagyan kaya ulumul garbiyah yan kaya nga pamana science and technology na makapusod ko Islam makapusod ko parantiyan si ko Allah kaadan miswaswat ko Allah subhanahu wa ta'ala mangimbito tanong pa makambali tanong mga scientist na mangimbito tanong sa mga invention adi tanong fokusan sa tanong kami na siya iso lagi tanong manusia o di mapat mau masuk ka kapatid kasakat tanong na kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah daul tanong yang pernah sa tanong umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam na penggal tanong katoro ulang wanu manusia masabuti Rasulullah masabuti ran anu ana mau kesuina ko asumnya kan sisagian kay ulumul garbiyah adinyan kenal sa Islam dini apakapusin ko Islam nabi pikiran yan na 100% na niya kabinasaw kasi niya bumakapungunay sisagian kay awansikan okay nasi ko kupor sisa rumah na mauri na balianan asa bapakasisa Allah subhanahu wa ta'ala Ayah Pak Seri Maulana ma hiya ahmiyatul iman wal islam fil insan anto na ikay importante yang kaya iman yang ilmu si manusia itaruakan bagi atau kau nggak perhatian nggak aku pun di masa pucu Islamnya binasa kadinga kasi bas Allah tinga may pengulanan na utasubol kau Allah gitu sabab baga-baga na iturun si saging ang Quran na iqra bismi rabbikal ladzi khalaq ad-dar ala ta'allumil ilm al-islam nah si ko ditil sana yan nga iman dan iman wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a dia kaliu kan wallah putian mga inayo dan nakataon ni wasay aya kaketo ko iniyo o kama pi aniyo na iman o di nga maknal sa Allah di nga maknal ng mga mauri di nga maknal sa mga katurub Allah nama dididik ka sa dunia kaging nga dunia na tiyago si Allah ta'ala so anak tiyago yan siya mga rinway nga na kung nga di mapakatili niya sa rinway nga
Aku sudah ridue na kepakai sesertan kau portongan na suridue nga dia ni bebean kamu doa dia ka. So ayah ka ketoko ingasan na so iman ka kailangan langwan na maulaw la sisa nga dunia importante ko manusia na pia kitokon wallahu ta'ala pia kitokon yan sa Quran na batian ka at di ka maratab siya gitu na kung tatika mapiayan at tangin mo maratab siya gip siya nga dunia na pungangar ada besar yang ribu yang kena pada dikailai ada besar yang mana surga ada neraka na udi nga maknal di nga maknal lagi nga kapag kalor ka dunia niya pasad ka na kailangan Arlawan na Peter wallahu ta'ala akama piano manusia ikabinasa manusia na maparatiyan ka o di nga paratiyan na niya binasa ka so ayaw po apanginam sa kakapiyan ka na kasudang aparatiyan di nga aparatiyan na ilmu anan nau'o min al-ilm special na ilm al-ilm bil guyub bil ghaib al-ilmu al-ghaibi katawanan adi kailay umatan kaya tawanan ka lagi naman sa Allah subhanahu wa ta'ala magal ko Allah yang kata takdir Allah sa dunia dia naman na mauri so baad so pamana sakratul maut so langon na di kailay na gianan ilmul ghaib gianan ibarati ang tanong ayak kadak lang sa nga makhluk na ghaib mabiasisi lagi na Panginoon Ragnay lagi na ba na kenapa ghaib siya ukap kayo na tanong okay na anagay po na itanong katawan anto na kaya inom na ka na baka umpera ka na takadi lagi tigay po ino languan pipatutu Allah subhanahu wa ta'ala languan na sukun ka sa nga dunia languan na pugil-pugil ka sa nga dunia natatadman ka sa Allah berdino ako marataw berdino ako Allah talaga ko marataw kadi nga katawan so sekretor makakuha ka sa isang milyon na upang nga paratiya sa magatos ka porsidra pagkagil ka guna de pikiran nga aga bagay ang namapiyaw na namarataw na punginin ka ko Allah ta'ala so mapapadar na mapia na melinong ako Allah ta'ala kung mapapadar mo na marataw at iwan na gayib siya iwan na gayib siya diyan nga kapag niya siya ukapti po niya na yung di gayiban mo na mo so yan nga iman na mabla nga ilmu agya ipapakakapuday na magbar ka kapakasal ka na inugrati ka ko say malangon na say na ibagdor ka nga iman ka ang gamay dukadusi ko Allah subhanahu wa ta'ala ang kakatukoy so kamabian ka sa dunia si ukubod taman si saan mo na mawin na sadin sa di katagol sa iman na ayak karatayan na dini saydan wallahu ta'ala ataw ko naraka naguskan yan nagdalagi dia nagkararangitan wallahu ta'ala inna syarrad dawab alladhina kafaru fahum la yu'minun inna syarrad dawab inda Allah alladhina kafaru fahum la yu'minun basta ada perhatian yan nagdalagi nagkararangitan wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang managyang nga ilmu na kay importante yan tanong na Allah Akbar ano man yung kapakapsimbayang ka ano man yung kapakapusang ka ano man yung kapakan sa haram ano man yung kapanagilay nga kung pagkapinasar ka o di nga katawi o da ilmo ka so kailangan tanong sa ilmo sisa nga islam sa muna ng Islam kailangan tanong na ilmo garbiya asal ka makapusir ko Islam okay no bebo tuntutan na ilmo garbiya miya binasakan na yan miya binasakan yan amay kadingaw isuport so ilmo Islam ginapay siya na mapia ana malo kasakit yan uwi lagi so kasabutan ng rupipya pag meron na pakay siya kan nakagi may mana nila pinagpira ng mga ulama so ulama na may awaris ko mga nabi kuwan mato na huwag niya graduate saan man na may kapag sa uli nabi na kinili yan na waris ko nabi may awaris ko nabi ay problema ro kuwan nasubulubog yan
na masuk surat ugil po nabi. So anto nono ni qualification o anto nono ni pakay na pagilin namin ulama ako dati ang biro. Agi pan api so dingan mo sa kadulay at tila may akaw na isa ko nabi. Sali ati ako nabi. Kaya ito pa muna pa kasi. Fitur Nabi sallallahu alaihi wasallam al-ulama warathatul anbiya. Gil ngaya ilmu kung takabasa ko kaya al-man alim na anna haqiqa wa ilmu. Anna haqiqa wa ilmu. Aya haqiqa wa ilmu na pipihay Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Aya ko kalak Allah ta'ala na sumangurip niya na mga ulama. Sa mauto na tuturo agi mo ulama ro na miya ko niya so haqiqatul ilm al-islam ana iman ana taqwa hubbullah at tawakkul ala Allah siapa dia lagi yang kaya pamana piri-kiri ke bana ka islami oi minigulan niyan so kabayo Allah na giuti ulama abido sa warasatul anbiya amya ko ira so ilmu amini bawa ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ka ayat pagwarisatan ko Nabi mga Nabi na so ilmu iran kenapa so tamu kiran na ayat ilmul anbiya ulumul anbiya na so haqiqatul Islam at-tauhid al-ikhlas ma'rifatullah ma'rifatul akhirah yan nga ulum akurik si sa Islam na miya ko ira ubo pa man na sudi makagulaw lama o pa man na yung kailay so pa man na bantuan Islam o di na sunaw Rasul sallallahu alaihi wasallam na nagianan emanan yan na pama na kenapa persang warasatul anbiya kau pa makaumanisan tulog na pa na alimai na warasatul anbiya na mistik o tuwa pa man na tawin sa nga warasatul anbiya na usi ko alim sudito ilmo na miya suportang takalak ko Allah inibulanan yan sa mga suwan Allah nakapakaya warasatul anbiya ugay na suktitu wa kagkaknalang kagkatukhayron na sisa nung na mauri kadita nukisya ko doon na Rabbul Alam hal ana min warasatil anbiya hal nahnu min warasatil anbiya dita nung katawan na so hakikanan na bumatawag na so Allah sa asal sa katataguan siya ko kapangun na dito kalau babaya ko Allah subhanahu wa ta'ala nagkapakaya makasulsi siya mo warasatul anbiya kenabalangan na pitero problema na piyapigyan nga ba na miya maganda sa Western Division na bitunim sa ulama okay kapag yan nga ilmo na madakala kebetulan lagda nga ilmu musiki ilmu kimia ilmu iktisad na pwede o pa sa mga ilmo ugay na siko ilmu islami ada ni kanaga nga sa mga alim sa Islam lagi nga na alim na mapuro ay nga sa Islam andin ni kanaga nga na miyapta ko sa Ginoo nga mga alim na mana ikenal ko Allah gusto lang ko naglaswat Allah na piya ko nuti ano so kapagintaw niya na yuto yamanan niya na alim mapuro ang daradat sa Islam ay pagkasilisi na hal fi tabligh bid'atun mamnu'a syar'an hal fi tabligh al-bid'ah al-mamnu'ah syar'an ino tingin ba na mga bid'ah sa tabligh yung na bid'ah na kapakaya mataong ko na tabligh kapakaya mataong tanwa mga ulama mga murid kapakaya mataon sa Egypt kapakaya mataon sa Pakistan kapakaya na mataon sa Saudi Arabia kaya pero na bid'ah ay ini siya para Islam na anang bagun ka okay ta kasiba ko Allah ada gulaw la Rasul kenapa tito peduko ibadah nagianan na ketong ko afrad ketong ko madaklatao ketong ko ini ino tano pa man si Sheikh ilmu tano kaisad naman ay pagaw taon ng nabida si pa sa tabligh si ko makapantag sa tabligh o nagyagal po ka tabligh na daag kaila ako nabida o pa man nagkaila ako nabida na hindi siya parang okay nagapa kaya matong si ko afrad dahil ba may balat tabligh ako
Nyatay siya ma. Dali makan tanwaki. Dia nak dali makan na bida. Natablig ako. Wala niya ang rolo sa bida. Kapag na pamana, dia uli sampai. Dia akan dan ganati. Agi ang takapag-usali. Natablig ako. Usalli farda zuhri, arba rakaati, mustaqbil al-qiblati, adaan ma'muman lillahi ta'ala. Nabida ako. Kawan. Dia pernah takapunod sa suko. Nagkapagay na sa mga alawla nga, sabi ko mga alawla na binidairan na ito. Nga na bida, nagkapagay katoon sa iko mga padataw. Okay na, sugal pagkatablig, na daaba ko kaila bida sa tablig. Kaya tablig, na inong isan na kaya biyang unaw, na lang, igadang sila mga bida. Lang na lima kayo sa iko agama, na igadang. Yun di kapromasi sa tablig. Okay, nang takabasa ko, ada pun mga tawadag na sa iko tablig, o bida, na diyan ang kapakyaw, di ka nakapuganan, kau pamanang matisan na namarong nagal ko. Wala, pinapasas sa mga babayan. Antonay okay, udi na importante ang manggalubog ka sa kasapan sa kapakadebetang kakukuran. Kapaka? Debetang kakukuran. Dep. Buwan. Ipasas rin. Antonay okay. Urin importante ya manggalubog ka sa kasabapan sa paseda pada bangsa kedep angka Quran. Kedep suka Quran. Kaya pakai siapa? Dabtuka fil Quran. Ibatan lagi surat Yusuf. Anto na dabt pada mahal murad bil dabt bil Quran. Pagkamurubaw, Agak tarbiyah Ustaz. pagkatarbiyah, Tazkiyah. tazkiyah ko Quran. Kaifa hada soal? Pakaragan niyo orang. Kalau kan sabutan. Ako kipuras. Memorize ni pipi ko Quran ko. naging namapong niya ng wallah. Pagkaw kita na sa kapanabnan, nagumapong niya ng wallah, kaganakarangan sa Quran, na solog talay magaysan, napakaw na tunakaw na akong tapan na marka. Ada mana mga tao, baru nakapaka langagian, okay na, di ka nung kinay sa inam, sa upama na so di mapasang, lagi nung marapong yan sa mapasang. Ada sa katwa mama, ako pangadi, na balik karoros. Tingin ako nakawagi mga di, bakon baling. Adi ako po tingin pakapasang. Miyali, ay ko na po ng siya na niya, nagyang nga iya ator, pagtukan maig. Nakiatero yung ka na ator. Natiyar ganyan. Tigian na ada mana yang gaya upama na iga pugdang na kiatero kinasa na ato. Niya tahu sa ginawa niyan, asabab ko kaya dia kapugdang ka ng tauran, na kero tabu. Tigian na kapagaya, tigian na makapasang ako. Asar ko pa na pirma miti na kaso. Pamana dia kung bumana ka, uway, sakripisyo ako. May balingan. Na misibar na taman sa mimbalo yan, miya kalalaaw lang. Nagyan nga lagi nga ilmu sa Islam, nagyan nga ilmu, kaya nahidayan na ay bugay ka na sa Allah. Na ay buwar ka tanuro na kung tayo ni kang galbuka, mag-ikhlas tano, dan na maadnariya, managuntamantan na insyaAllah ta'ala na perkan ko Allah ta'ala swin. Pakaiso si Mora na pamana paparatin na kaso Quran. Oy. Paparatin na kaso Nabi asuwallah. So Quran na kitab wallah, so Nabi na suwallah. Okay.
Labi kami pagkap kepesusunan niya, apa kan dia kan, so okay to Western, adi so okay to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino, biya kasud suparati ako. Dia man nakapagkap-kap si ko Quran, apian to ni pagkap-kap pun kasih sa dia ng agama, na ikakapir. Panagilan tanwanan. Away. Obat ano mapagkap-kap sa Quran. O di na susunna Rasul sallallahu alaihi wasallam, kami aloy sa Quran, aw pa man ikakapiranan. Abillahi wa ayati wa rasuli antum tastahzi'un qad kafartum ba'da imanikum. Bagi pagkap-kap sa Allah, gusto mga ayat yan, gusto rasubo yan, away. Miya kapir kano ko orian o kaya paratiyan yun. Na elektrik serahnya kamu lana. Antonai kukuman ubaras semboyang ada tuntut sa ilmu. Anto na ikukuman o bara sambayang ada tuntut sa ilmu. Yang na basta simban ka sa Allah, da ilmoon na peligro. Kaya kasimba ko Allah, napula na sa ilmu. Katuan ka sa ukit, ay nipang daw Allah kasimba tanong ko Allah. Away. Na peligro na. Yang nga katuntut sa ilmu ko agama, na deden abon kalibri, mama babay. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Eman ito na miya kasundo sa mga bay. So katuntut sa ilmu ko agama, na paliugat ko mama agus ubabay. O simba nga sa Allah, ada ilmoon na peligro sa simba ka. Surat ni dapat. Satu mana ke bateri? Satu mana bateri di sini? Ma hiya haqiqatut tabligh? Atau na itiga ni kamamataan ni sa tablig. Pag ron, lagi nga tablig nagalbo ko rason. O di tablig sa rason, nakanaba rason. Yung niya batiyatan, sa mga murid, at na mga sipat rason ay isang natablig. O di tablig sa rason, nakanaba rason. Ha? Anak katiru Allah Ta'ala sa Quran, Balig ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalah. Balig ma unzila ilayka min rabbik. Tabligh na ka, panampay na ka, so initoron rakaapong Allah Ta'ala. Uli ang galibaga, dada kami panampay. So risalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikatwa, yan na tabligh, napakasalai agar po mga Muslim sa dunia. Siko masa Nabi sallallahu alaihi wasallam, masahaba, mga tabi, daulah Umayyah, daulah Abbasiyah, daulah. So biya ka dun kawan na. Ayaw ida kalau mau naman nakatibli. Kadawa, isa ka katiro na kadawa. Manili so kaya kolapso daulah Islamiyah. Siko masa Ottoman Empire. Na kaya ginakan ng dawa. Ka layo upamana ini siapa? Go piangin mga kafir sa kikinag mo dawa. Nadagi dah makapdawa. Nagyutoy kaya pasang iko mga Muslim. Amada kalau kau mana miada ko Islam, may ignorant ko Islam. Kaya kasunod Allah Ta'ala, agi ang tablik si ko soldo mga labi 70 rabu ni mando. Labi 70 rabu ni mando, ini sabab Allah Ta'ala sa tua Loksano, pakita Allah Ta'ala pangumanuan niya sa panguna Limuyanon, asi Maulana Ilyas ang mutualalay na tinggal bagian na yan sa tumanin na pirma sa isa. Ay perhatian yan na dia kapakasunod ng mga tao o Islam. Agi nga kiptiblig nun. Na kung nakabasa Quran wa
kaya nga tablig na ipagwiyot ko sunnah Rasul sallallahu kung na sa Islam nakagiya ba ito malalambong na ipumulong nga 6 point kaadin may bulalan so entero ka Islam kaya ka ba Allah Ta'ala na dapat ano yung bagak sa Islam na so pa man so magatos na mini bagak ko na mga siyaw pula lima di magalbo ano man ay upama na mino siya na magalbo ko sa siyaw pula na lima o lagi apakaptabling so mga Muslim kan katawi sa awidaakan kaaniran matuntut sa Islam kanabo pa man na tablig nasar ka matablikan na kasanaan na pa man na sabot ka sa Islam o teguh nga sa awidaakan at na ilmu sa tablig at yung mga usul, mga kalasang agama okay, na kailangan na sulitin sa kiyang Islam na matuntut o afrad kasungan sa madrasa isyan ko alim kanabayaman na tablig yaman na niyan na sulangon na masalah sa Islam nagkatong sa tablig kaayamala na teguh sa awidaakan sa mga Muslim kaaniran manggal sa Islam aniran matuntut sa Islam napakasya nga mo na ni sumabi tunay hukuman ni igirak baca sa Quran na badun tiyak bangan eno terkta kay tatarus ta dun sa kabatiya ginapiyagbangan na kailangan na mitar sulangon na galbak kaya yung mga simba wallahu ta'ala na adna pianduun agama sa mga orasyan laida kabatya sa Quran na miya kalala balas okay na Peter o Nabi sallallahu agira pagbangan na tundugan niyo so ditero no magbang na yung to akatundugan ngaw na malay balas sa diso kabatya sa Quran okay na amay kadabang na miya kalala malay balas sa Quran ay mana niyan nagyang to simba daw po nakapantag sa to apiantagan no agama na gito'y kala balas yan kay Peter o Nabi sallallahu basta pagbangan na mana niyan na tundutan mo dati na ditero nang nagtanong mati ang tanong to matudog kanabo to pa man baka miya kurang sa balas kamala agawang abalas basta apia sunat na upon si pagalbukas ng to pantag aurasyan at tindu agama na miya kalala ibalas kapag pa man nagnakan ka ang to amala aw pa man simba kakagiya mini supa kaya nagyang to pa man na tindu agama oras agyang to galbak na miya kalala ibalas pasal saya pero ba ito apa sahaja ni kawadib ka ba ma ma'na al-ilm ma ma'na al-ilm ito na yung mga ilmo dua susunod na ilmo kung apakang ganyan na guna ko manusia ilmo apakang binasa ko manusia ilmo apakang umpia ko manusia so ilmo ko agama may kumasugat na gina ni ilmo apakang umpia ko manusia so sala ko na ilmo na udi may kunik nang talagin ako takyaw ko ko udi may kuniktar ko Islam na binasa Pagyalangon na baka binasar ka, o singa po, kang kunai, sa oras ka sa dunia, na di nga kang una ko kupot, di nga kang una sa mga maurin, minito nga na sa mga kabinasar ka. At yung pamanak, yung piyang ako iswan sikat, na si ko, magatos ragun, sa kiburagun, na mga binasar ka, kaya kabinasar ka. Nagyuto higigyan ng ilmo mo, na ito kau ko, ngalubag ay pupuntong ka sa dunia sa kubor ko sa akira naginan so ilmo ko Islam yutoy ka pamana ka bibigyan titaro sa naman ay kasaputatan mo sa ko Islam yang ulumul galbiya na ilmo niya pakangay kuna si sagyang kaya dunia okay na mutakabasa ko dimitong po ko Islam na miya kabinasar ka Kaya pa kayo na tunay ko kumano tutup si ko syar'agin agugin kaya yan kaya kaki mo kaya yan kaya sunnah na perlu nakakadita tukong tanuan tunay kaya dita ng Nabi sallallahu alaihi wasallam
mitutup anta kadi awak nada amya alwi sa hadis aba may na Rasul sallallahu alaihi wasallam lagi dusi sa walay anak bisitanian si salalan sa masjid sa padian ubada tutubian awak ada hadis amya ilay asusun sukyati doa sa badr uli na sahod nasusun ba sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa maitam awak adu tab kailay nasusun ba sa awak adu nabi alwi akalaswa gura adu nabi alwi sarwa adu nabi alwi tabd awak okay nasubunta diyan nagina ni ditanurun di isiran na pamikiran dia nakatutup o di nakakupia kasurban na kenapa marata so di katutup di kasurban okay na kaya ting sanon akya diskasaw ng mga ulama na siya kung muslim nagtara lebih so katutup o nakakupia kasurban adi so da surban okay na kenapa haram tara lebih so anatutubian ay pakasalaya na so mga muslim sa dunia si ko masaw Nabi sallallahu alaihi wasallam Orianian na napalya din kitututok o may na ito sa mga ulama kasi kina Ibn Sina na miya makala isurban yan nga di katutok na minibaga kayo mga mustamirin si ko mga ilo mga muslim so kaya gan natiran ko mga muslim na isa minibaga kira na so di katutok okay na dinis ka sa mga ulama na kanabag mano ba haram okay na mas taralbi ko muslim akatututubiyan yan managyan nga kimo na ditar na tabling na ayak at taro no di sumasapot na ino nyo atigan di ditar na Pakistan na gusto na ditar na Pakistan okay na miya swaya yung tapunutulo na Arab na swatigan so masaw Nabi sallallahu alaihi wasallam gusto oriyan yan dapat may bulog so masa da makatas so masa na so langwa na Muslim sa dunia umani